Uy, nung ano na itang tali dyan sa iyang uyab, ha? Dili sila, ma. Dili sila. Ilo kong kitabagan. Ilo kong palitan. Bay. Nagugman ako. Ikaw nagugma? Oh, sige, wala problema. Ang bala ni mo. Ha? Oh, ang sa katong babae nga na nagparos ni ma. Oh, mao to ma. Mao to anak kinang uging uging ni Kakoy. Nya ganahan ka nga muyab ko to. Ay, ayaw to, oy. Eh, kapatid ng naong ato, eh. Ikaw gusto mo to yung mauyab. Gusto nyo ka. Gusto nyo. Ako sa, di sa dyan ko musugot na magrelasyon ka kong tahana. Itong anak ni Pilimon, never! Nunca! Nagwat siya siyang pamahan. Nagwat siya siyang pamahan nga. Batik daw! Basta, ato ba nga ang kasong gipasang ka batok nimo? Oh, di basta. Kundi ka gusto nga magpriso. Tay para god. Kinsa man mo? O gano maprisom ko? O kinsa yung dakop nako? Kamo? Ayaw nagpangutana. Oh, di basta. Naa diha ang pizza sa inyong atubang. Tay para kinsa may nagihan ako ba? Unsa ba ang lawat? Nangawat ka, bra! Pana, pilih na kita na Jimmy. Pilih na kita na kalakihan. Tay para god. Kanong nakaingon mo kang pil dito ba? Ay klaro kay pilih ta. Basta kay pilih kita kung mga magaling yung nagana ni. Natalang ka gano? Ano mo gali? Ang bagumangkon ng Kakoy ang atong kapitan. Ha? Pagkumangkon? Mao na. Pagumangkong Kakoy ang atong kapitan. Ngunang pilih na tandaan sa kaso. Surrender na lang ka. Why surrender ay? Di ta mo surrender! Musumukol ta! Bisag ato pang hiring sa Malacanang! Bida ni mo yang. Kuan man mo yang ining. Pagumangkong Kakoy ang kapitan. Irason ba yan ni mo? Ing nanoon nga ato ka pulaban atong putik! Ora sige! Ato ka laban nito! Ato ka laban nila! Basta kay ako, aring ko laban sa akong anak! Mo gasto ko bisag pila! Basta mo na utas kaso! Kadtong pamilyaha ang akong ipapriso! Kung sabot ni mo, nialag pa sa dako ng kahoy. Kiri mo saan ni. Na, ambot ani oy. Sa mo ni pagkahusaya mo matanig padung piknik. Oy, kamo ba? Ayaw mo pagbuot mo, reklamo pa man mo. Mao ni gusto sa pag-umangkon akong kapitan. Anhit ako sa'yo aning ilaw mi akong kahoy kay bugnaw. Kangilad, tanawon. Subs, klaro kay kurakot na imuhang pagumangkon. Inay, watag, way baryohol. Basta sa baab yan nimo. Ay palag di ha? Unsa ka man. Ang importante nga mo daog tayo ni kasuha. Bisa nga sa to sayon, unsa ka mo palag ba no? Karon, kita ron ninyong duha kung unsa kaming laki mo husay na ako pagumangkong kapitan. Ha! Ikaatubang ko na yun ang mga taong dangan sa among kina... Banyaga ka sa tanang banyaga! Malimtanon kang dako. Nay ko! Talutan naman ka na ako! Ay tanaw na ako! Kanay mo asawa mo tutuki!
Wa na higayon nga magkasuod pang atong pamilya. Gikan ninyo. Hantod imong anak. Hangtod sa hangtod. Nadumdan ko yung pamilya. Oh, ano sa man eh? Sugdan na natong kubate. Unya ka saman. Ha? Ako hadlo kong kanima. Hadlo ko di ba? Sige! Ha? Sige na! Ano mo kaya? Sugdan na nato! Mati yan! Hello, ma. Ha? Ma, ayaw ko pag-away. Kana siya mo isang bahis. Ano kung may subahis? Ikisip pangaway? Ikisip bahis? Kaya suman! Patihon na rin! Sama na niya! Ni amo din he, aron no sayo, di kay magkagubot mo. Lahi, rabanas kapitan, wa na gidapigan. Ay man ang kapitan! Yo! Pagumangkon ko! Oh, bitaw! Dapig-dapig niya. Sige gakos-gakos. Ay paghanagap. Nalimot lang sige tagkuyog og inom. Kusog ka mo inom niya ako'y gasto. Ay paghanagap. Nalimot ka. Katong sa kahigayon nga gisong tagkakoy. Nag-inom ta. Muna wa ka mo apil-apil. Huwang na mo ato kay. Imom din yung uyuan. Oh, wa ko malimot ato. Ang ulaban kong tiyo nga imo man tong gasto. Ha? Mo na nakadaot ni mo, Kap. Mailang kas istorya, was buhat. Way magbuhat bisan kinsa ninyo kay kapitan man ko. Dahil ba, Kap? Di ba ikaw gusto naghatag og supina sa mua? Oh, ako, nya, saman. Ang pinagog tanod sa kakap. Ang pinag tanod mong duha. Kau na apil man sa kaghatod og supina sa mua, Kap. Buot ka, nabigyan ko sa gasto. Kaya gusto na. Sayon ta na ni. Asap na mo kung sa anita din ni Kap. Balik ko sunta din eh. Waboy barangay hall. Din hirata kay di ba dadi sa barayol kay gubag atok. Kaultimo na may tao na ning barangay. Kapoy! Ako'y kapitan. Ako'y magbuot. Dinhit na maghusay ilam sa kahoy. Period! Morning na hitabo, Kap. Dili ka ila ning tawhana. Kanya, bugal-bugalan ko. Diba? Ilom. Ay pagsulti kung dili pati ka pasultihon. Padayon. Go. Gipanghambog niya nga pangasuunon ko niya. Mao nasuko ang iyang uyab. Gibugno ko. Unya nataga ka kumbra. Ug iya di ang gikawat. Unsa mo bagkawag na hungkol to? Patingog kay pati ka patingog ka. Padayon gaw. Ako sa inglado sa ila. Nya dili niya hatag ka kumbra. Sabi gina mo hatag ato kita paros mo nimo. Ilom lagi. Isuhon ti karon. Nya kap asa mo prisuhon? Wa ti atok yung barangay hall. Des kahoy. Iga etikas kahoy. Oy, tanong sa ama na niyo pasultihon si Jubin, Kap. Nausa ba ka naman ng kontra niya man sige og istorya? At magbuotoy. Kapitan na. Sakto! Ako'y kapitan. Kung nagkapil-apil mo, prisuhon tamong tibok pamilya. Priso? Tus! Di ka man! Yun ang gagapsing kapil-apil! Mga priso na ng kalaki ni mo! Huwag lang mo ka! Abot kami doon eh! Karon, oning hukom. Iuli ang bra. Ha? Way pabor-pabor. Kung dili nimo iuli ang bra, igaet tikas kahoy balik tulo ka tuig. Ano ko na mga kap? No pa yung kasulti. Way sulti-sulti. Desisyon naman. Iuli nimo bra. Igaet ka. Kap, wa pa na kong bra kap, oy. Kasi wa, mamakang ka man jud ka oy. Wa ako mamakar lagi. No sige, diri na kumbra. Pero ako lang giprinda. Ha? Imong giprinda? Oh. Ako giprinda, mahalo mo ti kumbra. Kung ako giprinda, madawat mo day. Panyaga ka kanta ko ha? Bullshit ka? Kapatungan mo ako, kapatungan mo. Kapatungan mo ba? Fight back! Fight! Fight back! Kapatungan mo. Kapatungan mo, aray ko. So, aray! Ina nito! Sige gaw, sige gaw.
Paggaw sa imong kasuko, aron mahusay mo. Sige, bugno pa. Nadara ka! Ano ka, oy? Hey, good, oy! Saragon! Ano mas tupo bang ka? Ben, Oy, mas mayras kang giuli ko ni mo, oy. Kaya di ko gusto kung magtinil ka og mga butang. Yaadtong babayhana kay kontra kay nato tong pamilya, ha? Mau na ikaw. Kalma lang. Kalma. Makal. Bakti ang kapitan na, oy. Bakti ka itong kapitan, ma. May ilisan. Mau na akong ingon mo. Inabi ka sa unang, wag yung tayo daganan. Ano sa may daganan na to? Naparintim ng kakoy ng kapitana na. Ay, gol-gol diha, inaon sa bangka. To ko naghambras, bay, ay gamita to. Nanahan magkaka. Bukan ni bra. Sopo ka, oy. Siyempre, atong anak tagaan mo, bra. Siyempre to mo anak. Bayot. Halam na, oy. Oy, ay, Juben. Oy, Juben. Pilimon, asa tong atong anak ko'y sundan to, kaya asa tumadong. Oy, Juben, palitan ka bra nga na zipper. Juben. Minoy. Uy, Sagdi to, oy. Mawa to siyang sapot. Si Bligo to sa pa. Lakaw ta na. Nakuha din adil yung bra? Diri sa adil na nakuha. Ang kapitan. May noon. Si may noon. Nganong may man, ha? Dili mayong namoy kinuptan ng adil. Kaya ako yung manguyab ito niyo. Nagsabot na ba ta? Nagsabot na tang imo kong tabangan? Ay limot-limot ha? Nagsabot na ba tang ikay manguyab ni adil para nako? Di ba, di ba? Ay, di matumat tong sabot, ay. Di. Ha? Ay binuang. Nagsabot na nga tabangan ko nimo. Kung saan ako magtabang nimo, nakontra naman eh. Di naman ko makaduol niya. Kaya nakuha na niya iyang bra. Bisan pa. Bisaan mo katabangan ko nimo. Stang gubaan sila eh. Nigugman ako. Karon ko ni batig ang inani. In love ko ni Adel. Samok, ayaw sumuka. Benjamin! Benjamin! Stang gubaan sila eh. A place where I can stand, the mind to move away from a tried and true plan. Who says it is so anyway? The prophet, the thief, I've no need of your map to find myself a priest. It's all been decided, the history of love, the hammer and the nail, the hand in the glove. Lift your Ay importante sa kalibutan. Kawa kay kaaway. Madi ka maghimog gubot. Maningkamot ka, makahimog kang kalinaw. Kay kana, ikapagarbo ka nas imo magkaiganaan. Bisan si Mako, mawa ka na sa kalibutan. Emery Boris, or Caldo. Bye-bye. pwede makikita ito. Go, let's go.